Mao ni, sagad sa mga komento nga ako ang, nabasa sa gitawag og kining mga comment sections, ilabi na katong sa mga bag-o lang nato nga na-upload nga naa bagyoy, relihiyon makaluwas or tawag ining wala may relihiyon makaluwas. So kana nga klase nga gitawag pangunahuna, natapot pud na sa pangunahuna sa mga Katoliko nga mga ordinaryo, mga tawag ining mga Katoliko nga na mosimba lang, walay-walay function sa sulod sa Santa Iglesia Katolika. Ang ilarang ginahimo isa basta makasimba lang, okay na. So kana nga gitawag og pangutana ug dili na matagaan og insakto nga pagtubag, mamahimo nga daghang mga Katoliko nga dili kaayo mohatag or makahatag og importansya mahitungod sa gitawag og pagtuo. Nga naman kay siyempre 'pag moingon tag walay relihiyon makaluwas ang buti pasabot, ang maong pagtuo, ang maong, gitawag og, pagpasakop sa iglesyang gitukod ni Kristo mamahimo siyang optional. So puwede kong mapasakop, puwedeng dili, puwede kong, tawag ining, mo-active, puwede pod nga tawag anang, dili. Nganuman kay wala may relihiyon nga makaluwas. So kana nga klase nga pagtulon-an, kana nga klase nga pagtuo or doktrina, dili na pagtuo sa simbahang Katoliko, kundi pagtuo na nga gikan sa mga Protestante, ilang gisilis-silis sa mga pangunahuna sa gitawag og mga Katoliko. So muna kinahanglan natong klaruhon. Ang pangutana, naa ba gyud relihiyon nga gitawag og makaluwas? Yes, naay relihiyon nga makaluwas. Always ato nang gibalik-balik diri sa ato ang mga programa. Naay gitawag og relihiyon makaluwas, pero kanang maong relihiyon na dapat gitukod nag Dios. Nganuman kay siyempre ang prinsipyo sa nakasulat sa balaang kasulatan, kung kinsa gani ang founder, kung kinsa gani ang magtutukod mo gidto ang manluluwas. So naay relihiyon makaluwas nganuman kay ang Dios nga manluluwas nagtukod man og iyahang kaugalingong pundok, nagtukod og iyahang kaugalingong iglesia, nagtukod og iyahang kaugalingong relihiyon. Unang sa San Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Ingon si Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. Tukuron ko ang akong simbahan. So unsa may purpose sa atong Ginoong Kristo nga gitukod man niya ang iyang gitawag og simbahan. Nganuman kay gusto niya mag-create, magtukod og bag-ong sistema sa pagtuo og pagdaig. Nya kana siya nga sistema, insakto na nga sistema or perfect system na sa pagsimba og pagtuo nga naman tungod sa hinungdan kay Dios gud mismo ang nagpanday nya diha man naglimin mao man na ang naglimin sa pagkarelihiyon sa usa ka relihiyon kanang sistema sa pagtuo ug pagsimba. So the fact nga atong Ginoong Kristo nagtukod og iyang kaugalingong simbahan nga nagsilsil og bag-ong sistema sa pagtuo ug pagsimba nga mao nang gitawag og relihiyon, subot ipasabot makaluwas nga naman kay ang purpose ni Ginoong Kristo kaluwasan man. So gitukod niya ang iglesia, gitukod niya ang kaugalingong relihiyon kay ang purpose niya is salvation, kaluwasan. Kung mingon ta nga walay relihiyon makaluwas atong ginsulto ang atong Ginoong Kristo. Unsa man ditoy buot pasabot niya nganong iyang tawag ining gitukod ang iyang iglesia, unsa man iyang purpose? Wala lang, dili. Kun dili gitukod niya ang iyang gitawag og simbahan aron sa tumuog tinguha nga ang tanang tawo maluwas kay mao man iyang objective. 1 Timothy chapter 2 verse 4, kay buot sa Dios ang tanang tawo maluwas ug masayod sa gitawag og kamatuoran. So mao na ang hinungdan nga mituot nga na relihiyon makaluwas. Kanang mga Protestante di sila motuo nga na relihiyon makaluwas nga naman kay kabalo man sila nga kanang ilang pundok gitukod lang na og tawo. Gitukod lang ng mga Amerikano, gitukod lang ng mga Pilipino. So sa tua nga gitawag og mga Katoliko, tin-aw na para sa tua, tataw na para sa tua, na ay relihiyon makaluwas kung kanang relihiyon na gitukod og Dios. Kung gitukod na nagtawa, di gina makaluwas. So kanang ilang giingon nga wala relihiyon makaluwas, tama na para sa ilaha, nga naman tungod kay ang ilang pundok gitukod lang magtawo. Sa tua, mali na para sa tua, nga naman kay ang atong pundok gitukod man og Dios. Dili pwede ipariho ang tao ug ang Dios. Hinunua ang tao ug ang Dios dili gid ba nagsama. Kay ang tao nanginahanglag manuluwas. Ang Dios mao ang manuluwas. So, ang simbahan nagitukod og tao, siyempre, wag gibuluwas nila kay di man pwede nga ang ilang magtutukod nga tao mo ti manluwas sila nga nanginahanglan pud kaluwasan.
Sa atuap kay Dios man ang nagtukod, si Kristo man ang nagtukod sa simbahang Katoliko. So naturalmente maingon gitag na ay relihiyon makaluwas nga naman kay Dios man ang nagtukod ni ining maong simbahan. Muna nga niingon si San Pablo, 1 Timothy chapter 3 verse 16, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nga naman tungod sa hinungdan nga nagpasakop sila relihiyon. Unsa purpose nga nagpasakop aron maimpas, aron maluwas. So mo nang ilahang gitawag og katuyuan mo nang niingon sa balaang kasulatan si Rock 41:8 kung paano masidirutan tong mga tao nga walay relihiyon. Nya kanang mga tao nga walay relihiyon mo ang mga tawhana ang mibiya sa balaod sa labing halangdon nga Dios. Na mga higalag mga igsuon, importante para nato ang pagpasakop niining mong simbahan nga naman kay ang tumo og tinguha ni Kristo kaluwasan. Ang tumo og tinguha sa tong Ginoong Kristo kaluwasan alang sa tanang tao. Pero gamay ra ang maluwas tungod kay gamay ra man ang gidawat niining maong gitawag og simbahan. Muna ingon pa sa tong Ginoo San Mateo 24:13 para nato nga nagpasakop ni ining maong iglesia yung paniya ang mupadayon ug malahutay maluwas apan ang dili impas.